Karon, ubos sa sermon nga giuluhan og Jerusalem ug ang langit nung inahan. Atong susihon ang mga propesiya sa Biblia nga gisulti sa langit nung amahan. Taliwala sa mga pulong ni amahan, adunay usa ka pahina nga siya mismo ang nagsulat sa iyang kaugalingong kamot. Nagtuo ko nga pamilyar na kamong tanan niini. Si Eliseo misunod kang Elias, si Josue misunod kang Moises, si Pedro misunod kang Jesus, ug ako mosunod. Unya, kinsa man ang gisunod ni amahan, ako mosunod kang inahan. Ngano nga gibili ni amahan kini nga pahayag diha sa iyang propesiya? Kini hilabihan ka mahinungdanon. Kun ang tanang anak sa Siyon mosunod sa ehemplo ni amahan ug mutuman sa tanang pagtulon-an ug sugo nga gihatag sa langit nung inahan. Dili lamang ang ebanghelyo paspas nga mokaylap ngadto sa Samaria ug sa kinatumyan sa kalibutan. Apan ang atong nawala nga mga igsoon gikan sa tibuok kalibutan makadungog usab sa tingog ni amahan ug inahan ug mobalik sa Siyon. Sa katapusan, ang dakong buhat sa ebanghelyo nga gisugo sa Dios makumpleto din hinining kalibutan na. Dili diha lang kutob ang mga propesiya, dili ba? Unsa pa ang ubang mga propesiya nga gihatag sa Dios kanato? Mangaon kamo ug manginom didto sa akong lamisa. Kini ang mga pulong nga gihatag 2,000 ka tuig na ang milabay. Dili lang kana. Ang basahon sa gipadayag nagpamatuod nga ang Dios mohatag kanato ug usa ka kalibutan diin wala nay kamatayon. Gipropesiya nga ipanunod sa Dios ngadto sa mga anak sa Siyon ang usa ka kalibutan sa grasya. Diin walay kasakit o pag-antos, ug nga nag-awas sa walay katapusang himaya hangtod sa kahangturan. Si Kristo ang sanghong mianhi niining kalibutana sa ikaduhang higayon sa ngalan ni David. Sa iyang pag-anhi niining panahona, iyang gitukod pag-usab ang Siyon ubos ang ngalan nga Church of God, nga naghatag kanato nga iyang mga anak ug usa ka espesyal kaayo nga higayon sa grasya. Bag-o lang nato nabasa ang sinulat mismo ni amahan. Si Eliseo misunod kang Elias, si Josue misunod kang Moises, si Pedro misunod kang Jesus, ug ako mosunod kang inahan. Karon, atong susihon ang propetikanhong kahulugan nga anaan ining mga pulonga. Atong paklion sa Isaiah chapter 62. Atong basahon gikan sa Isaiah chapter 62 verse 6. Nagbutang akog mga bantay diha sa imong mga kota o Jerusalem. Adlaw ug gabii kinahanglang dili gayud sila magpakahilom. Kinahanglan nga pahinumduman nila ang Ginoo sa iyang mga saad ug dili gayud motugot nga malimot siya niini. Kinahanglang dili nila siya papahulayon hangtod nga mapahiuli. Kinsa ang iyang ipahiuli? Ang Jerusalem. Ang Dios ang magpahiuli sa Jerusalem. Dili ba kini nagpasabot nga ang Dios mismo ang nagpahiuli sa Jerusalem sa tanang katawhan? Ayaw siya papahulaya hangtod nga iyang mapahiuli ang Jerusalem ug mahimong garbo sa kalibutan. Unya, sumala sa propesiya sa chapter 62 verse 7, kinsa man ang siguradong tukuron sa Dios? Mga 2,700 katuig kanhi, gipasulat sa Dios ang propesiya sa basahon sa Isaias nga iyang ipadayag og tukuron ng Jerusalem. Sumala sa pagpamatuod ni Propeta Isaias. Kinsa ang usa nga magtukod sa Jerusalem? Siya nagpamatuod kanato nga ang Dios mao ang usa nga mobuhat niini. Atong pamatud-an ang kailanan niining Jerusalem pinagi sa Galatians chapter 4. Galatians chapter 4 verse 26. Apan ang langit nung Jerusalem dili ulipon ug kinsa siya? Siya mao ang atong inahan. Walay lain kundili ang Dios Amahan ang nagpahibalo sa paglungtad sa langit nung inahan ngadto sa iyang mga anak ug nagpadayag kaniya ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan. Sama sa gipropesiya, ang Dios Amahan moanhi niining kalibutana niining panahona aron ipadayag ang langit nung inahang Jerusalem ngadto sa tanang katawhan sa kalibutan.
Atong pamatud-an karon pinagi sa Isaiah chapter 60 kung unsa nga propetikan hong mga panghitabo ang maablihan sa Sion isip resulta. 확인해 보도록 하겠습니다. Ang Isaiah chapter 60 nagkanta mahitungod sa umaabot nga himaya nga madawat ni Jerusalem. 노래하는 Isaiah chapter 60 verse 1. 이사야 60장 1절입니다. Bangon Jerusalem, sidlak kay miabot na ang imong kahayag, ug ang himaya sa Ginoo nagdanag na kanimo. 임하였습니다. 보라 Tabunan sa kangit-ngit ang kalibutan, ug ang katawhan tikyupan sa kangiob. 칼이 우려 니와 아랍구였습니다. Kini nag-ingon nga ang bagang kangit-ngit mutabon sa tanang katawhan, sa tanang lumulupyo sa kalibutan. 어둠이 이 지구를 Ang propesiya tabunan sa kangit-ngit ang kalibutan, ug ang katawhan tikyupan sa kangiob. 없는 Nagpasabot nga moabot ang panahon nga walay kahayag. 한 것이죠. 그렇지만 Apan ang Ginoo mosidlak kanimo ug makita diha kanimo ang iyang himaya. 영광이 내 위에 나타나리니 Verse 3. 열방 Ang kanasuran moduol sa imong kahayag ug ang mga hari moduol sa lamdag sa imong kahayag. 있습니다. Kun mao kini ang gipropesiya sa Biblia ug sa mga propeta. 예루살렘의 Unya, samtang ang mahimayaong kahayag sa Jerusalem mas mikaylap pa sa tibuok kalibutan. 잃어버린 우리 Ang atong nawala nga mga igsuon mas paspas pagayod nga makabalik sa Sion. Bisan sa atong pagsangyaw sa Ebanghelyo sa United States, Peru o Africa, 또 아프리카 복음을 kanunay nga giablihan sa Dios ang dalan aron atong mapadanag ang kahayag sa kamatuoran sa langit nung inahang Jerusalem. 그 길을 열어 주셨고 Ug pinaagi niini ang mga katawhan gikan sa tibuok kalibutan nga may nagkalainlaing pinulungan o kultura makabalik tanan sa Sion. 돌아왔습니다. Sama gayud kini sa gipropesiya sa Biblia. Tungod kay bisan ang pinakagamay nga detalye sa propesiya dili mapakyas, kinanglan nga kitang tanan magmasaligon nga kini matuman gayud. Nganong gibilin kanato sa Dios samahan ang mga pulong, ako mosunod kang inahan. 또 가셨는지 Dugang pa, iyang gipahinumduman ang mga anak sa Sion nga nagingon, naghatag ako kaninyong panigingnan aron inyong buhaton ang gibuhat ko kaninyo. Samtang ang mahimayaong kahayag ni Jerusalem mokaylap sa tibuok kalibutan nga naputos sa kangit-ngit, 같은 그 상황 속에 ang atong nawala nga mga igsuon mobalik tanan sa Sion. 돌아온다는 사실을 Atong tanawon karon ang verse 3. Ang kanasuran moduol sa imong kahayag, ug ang mga hari moduol sa lamdag sa imong kahayag. Verse 4. Tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug moduol kanimo, gikan sa layong dapit mga bot ang imong mga anak nga lalaki. 원방에서 Mga bot sila gikan sa lagyong kanasuran. Ug kuguson ang imong mga anak nga babayi. Ubos sa unsang mga kahimtang diin gipropesiya nga kining mga butanga mahitabo. Kining mga butanga mahitabo kunang masanag nga kahayag sa himaya ni Jerusalem iproklama na sa tibuok kalibutan. Mga igsuon, ang tanan kinahanglan nga matuman sumala sa propesiya. 예언 Sumala sa propesiya, si Amahan mianhi nining kalibutan na, nagtukod sa simbahan. 37년 Milakaw sa dalan sa Ebanghelyo sulod sa 37 ka tuig, 대로 ug gipadayag ang langit nung inahan kanato. 달리시고 하늘 어머니 Gitudlo na kanato ni Amahan. Kun ang himaya sa langit nung inahan iproklama na sa iyang mga anak sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. 아들들이 딸들이 Usa kada kong buhat ang magsugod. Diin ang mga anak nga lalaki moabot gikan sa layo ug ang mga anak nga babayi kuguson. Kinsa ang nagpaluyo sa paglambo sa Church of God gikan sa 13 lamang kasimbahan sa dihang aniya pa si Amahan sa kalibutan ngadto sa kapin sa 7,800 kasimbahan karon? Mga igsuon, tungod ba sa dakong abilidad sa bisan kinsang pastoral staff nga natukod ang daghang simbahan? Nagtuo ba kamo nga kining dakong buhat na hitabo tungod sa talagsaong pagpangulo sa usa ka partikular nga leader? Kini tungod kay ang tanan gipropesiya na sa Biblia. 때문에 그렇습니다. Si Amahan ug Inahan miingon, lakaw ug isangyaw ang himaya sa Jerusalem sa Samaria ug hangtod sa tibuok kalibutan. Unya, ang akong nawala nga mga anak nga lalaki mobalik gikan sa layo, ug ang akong mga anak nga babayi kuguson ug silang tanan mobalik sa Sion.
Mao kini ang mga propetikanhong senaryo alang niining panahona nga gipropesiya sa Dios mga 2,700 katuig kanhi. Tungod kay natuman ang mga propesiya sumala gayud sa naisulat. Ang mahimayaong balita sa atong amahan o ginahan mikaylap na karon sa tibuok Asia, Africa, Oceania, Europe, North America ug South America. 거기에 속해 있는 Sa matag kontinente ug sa dili mayhap nga kanasuran. 복된 소식 Ang mga tawo nga nakadungog niining bulahan nga balita na ginulsol ug walay hunong nga namalik sa Siyon. 을 멈추지를 않고 있습니다. Unsa may hinungdan nining tanan tungod kini sa propesiya. Atong hinumduman pag-usab nga ang tanan matuman sumala sa propesiya. 하시고 Atong pamatudan kini sa verse 4. Tanawa ang imong palibot, makita mo nga nagtigom na sila ug muduol kanimo. Gikan sa layong dapit mangabot ang imong mga anak nga lalaki ug kuguso ng imong mga anak nga babayi. Malipay kagayod inikakita mo niini tungod sa kahina mo paspas pagpitik ang imong kasing-kasing. Kayang bahandi sa kanasuran mahianha man kanimo. Moabot kini kanimo latas sa kadagatan. Atong tanawon ang senaryo nga naghulagway sa mga anak nga lalaki o babayi sa ilang pag-abot. Atong tanawon ang verse 8. 저 구름 Unsa ba kining naglupad nga daw panganod ug daw mga salampati nga paingon sa ilang mga puyanan. 누군요? 뭔 Kinsa kining naglupad gikan sa lagyong mga nasod. 이들이 과연 누구인가? Atong tanawon ang verse 11. Kanunayng bukas ang imong mga ganghaan, dili sila sirhan adlaw o gabii. Aron panadon nga na kanimo ang bahandi sa kanasuran ug manulod ang ilang mga hari kinuyugan sa ilang mga alagad. 섬기지 아니하는 Mga laglag ang nasod ug gingharian nga dili mo alagad kanimo. Ang maong nasod magunog gayud sa hingpit. 레바논 Muanha kanimo ang garbo ug dungog sa Lebanon, ang sipre, ang platano ug ang maribuhok aron idayan-dayan sa akong templo. Himuon kong matahom ang akong tumbanan. 너를 Ang mga anak niya tung nagdaog-daog kanimo muanha kanimo nga magyukbo. Muyukbo sa imong tiilan katong tanang nagbugal-bugal kanimo. Tawgon kanila nga siyudad sa Ginoo, ang Siyon sa balaang Dios sa Israel. 하리라 하고 있습니다. Ang Isaiah chapter 16 nagpatinaw sa kabubuton sa Dios may tungod sa Jerusalem, pinaagi sa daghang pasumbingay nga mga ekspresyon, aron ang mga tao dali nga makasabot sa propesiya. 돼 있습니다. Atong tanawon ang verse 20. Dili na mosalop ang inyong adlaw, ingon man ang inyong bulan, kayang Ginoo mao naman ang inyong kahayag hangtod sa hangtod. Ug unsa pa ang mahitabo? Matapos na unya ang inyong pagbangutan. Pulos na unya matarong ang inyong katawhan, sila na ang manag-iya sa nasod hangtod sa kahangturan. Sila nga mo'y saha sa akong tinanom, ang akong mga binuhat mismo aron ako kapasidunggan. Musanay ang labing diyutay kanila og mahimong unsa ang labing diyutay kaninyo? Mahimong gamhanang nasod. Unsa ang mahitabo sa kinagamyan? Mahimo kining gamhanang nasod. Inigabot sa hustong panahon dalion ko kini pagbuhat. Ako mao ang Ginoo. Sa pag-anhin niya mahan dinhi sa kalibutan, nganong wala man siya moingon, kinahanglan mo sunod kanako ang tanan. Apan hinuon, gibilin niya kanato ang mga pulo nga sunda si inahan, sa wala pa siya mosaka sa langit. Apan ang langit nung Jerusalem dili ulipon ug siya mao ang atong inahan. Kini nahisulat sa Galatians chapter 4 verse 26. 문제가 Kung ang paglungtad ni inahan mapamatud-an o maproklama sa tibuok Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Unsa man unya ang ihatag sa tanang katawhan. Ang kinabuhing walay katapusan nga gisaad sa Dios ihatag. 주어지게 된다는 것입니다. Kamong tanan gihatagan og pisikal nga kinabuhi pinagi sa inyong pisikal nga mga inahan. 다 허락받았을 것입니다. Sa samang paagi, ang kinabuhing walay katapusan dili mahatag kanato kun wala ang atong walay katapusan nga langit nung inahan. Ang atong simbahan nagbarog sa entablado sa propesiya ug kini nagpadayon sa pag-uswag sumala niya nga propesiya hangtod nining adlaw. Samtang ang nahibiling mga propesiya padayon nga matuman, sa dihang kini nga ebanghelyo sa Jerusalem ang langit nung inahan isangyaw na sa tibuok Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. 자매들이 Ang tanan natong nawala nga mga igsuon sunod-sunod nga mobalik sa kamatuoran. Ang Dios nagbilin kanato ug ingon niya nga propesiya diha sa ebanghelyo ni Matthew. Pagkadaghang higayon nga buot na akong tigumon ang tanan mong mga anak sama sa usa ka himungaan nga nagtigom sa iyang mga piso ilalom sa iyang mga pako. Ang mga piso mutubag lamang kung madungog nila ang tingog sa ilang inahan. Bisan pa man og daghang mga mananap sa kalibutan.
Ang Dios espesipikong naghatag kanato nini nga sambingay pinagi sa ehemplo sa usa ka himungaan. Ang himungaan nagtigom. Makit-an ug matigom nato ang tanan natong nangawala nga mga igsuon kun mapadayag na ang paglungtad sa Dios inahan. 존재의 역사가 드러났을 때 Ang Biblia nagingon nga niyanang panahuna lamang mobalik ang mga anak sa Siyon. Busa, sulod sa 37 ka tuig, ang langit nung amahan mipahimutang sa pundasyon o gitukod ang pundasyon sa Ebanghelyo. Ang langit nung inahan karon nagtigom sa tanang nangawala nga mga anak gikan sa tanang suok sa kalibutan. Sa pagkatinuod, kun itandi sa simbahan sa panahon ni amahan, 교회는 ang simbahan karon nakasinati og dili hitupngan nga pagtubo. 곳에서 Sa dihang ang katawhan gikan sa lain-laing kaliwat ug nasod sa tanang suok sa kalibutan nakadungog sa ebanghelyo sa kamaturan ug nagpanon ngadto sa bukton ni Jerusalem ang atong langit nung inahan. 이런 Mga igsoon, nagtuo ba kamo nga kining tanan nahitabo tungod kay hanas kayo kita sa atong gibuhat nining mga nasura? 라고 생각하십니까? Sa libro sa Daniel, atong makita nga si Haring Nabucodonosor kaniadto nakabaton sa mao gihapong hunahuna. 하게 될 것. Sa panahon niini, ang Babylonia mao ang pinakadakong gingharian sa kalibutan, ikatandi sa United States karon. 세계 Nagtuo siya nga iyang natukod ang labing gamhanang nasod sa kalibutan pinagi lamang sa iyang kaugalingong abilidad, 통솔력으로 gahom, 이렇게 다 이룬 줄로 kaalam, 생각했습니다. ug pagpangulo. 하나님께서 Niadtong higayuna, gikuha sa Dios ang tawhanong pangisip gikan kang Haring Nabucodonosor. Gikan sa kalibutanong panglantaw, tinuod nga nahimo kini ni Haring Nabucodonosor. Apan, kinsa man ang usa nga naghimo nining tanang butang nga posible. Ang Dios kadto. Sa higayon nga misulod ka ng hunahunaa sa iyang kaisipan ug iyang nalitok kadtong mga pulunga, ang tanang awtoridad, gahom, ug posisyon nga iyang gihuptan nawala sa usa ka pagpamilok. 순간에 다 잃어버린 바 되었고 Sulod sa 7 ka tuig, nagpuyo siya sa kapatagan sama sa usa ka mananap nga nabasa sa yamog sa langit. Naggugol siyag 7 ka tuig nga may hunahuna nga dili na tawhanon. 시련을 거하게 되었습니다. 그러다가 천하 Sa dihang iyang namguhan nga ang tanang butang sa universo gilalang o gimanduan sa Dios 운영이 되고 있고 ug nga ang iyang awtoridad usa ka gasa gikan sa Dios 다는 사실을 깨닫고 나니 ug sa dihang iyang nasabtan nga dili siya ang nagtukod sa gingharian sa Babylonia 아니고 kundili ang Dios mao ang nagiya sa mga katuigan ug kasaysayan. 사실을 비로소 깨닫고 나니까 Niadtong panahona lamang nabalik ang iyang maayong pangisip. 되돌아와서 Ang iyang pagkahari ug trono gipahiuli usab. 그런 역사 Kininatala sa basahon ni Daniel. Mga igsoon, sa tanan natong buhaton, si amahan o ginahan ang nag-abli sa dalan alang kanato. Gibuhat nato karon ang mismong buluhaton nga giandam ni amahan o ginahan alang kanato, libuan na katuig ang milabay. Busa, dili gayud kini usa ka ebanghelyo nga gitakdang mapakyas, kini siguradong matuman. Nganuman, unsa may gingon sa mga propesiya sa Biblia nga mahitabo nining ebanghelyo? Gipropesiya kini isip ang ebanghelyo nga siguradong matuman. Ang Dios mingon, ang ebanghelyo isangyaw sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan ug kini ipahibalo sa tanang katawhan sa kalibutan. Busa, subay niya na nga propesiya. Ang mga anak sa Siyon karon naglihok dungan sa tingog sa trompeta sa propesiya. Dili ba kitang tanan naghiusa sa atong mga kasing-kasing sa buluhaton sa pagsangyaw sa ebanghelyo sa tibuok kalibutan? Ang atong simbahan nagbarog sa entablado sa propesiya ug ang buhat sa ebanghelyo nahitabo sumala sa propesiya. Nadungog nako nga ang mga miyembro sa busan kaylap nga nagsangyaw sa ebanghelyo sa Japan ug nga sila nakatukod og daghang simbahan. Tinuod gayud nga katingalahan nga usa ka yuta diin gisimba ang dili mahihap nga lain-laing mga Dios. Ang mga tao nakadungog sa tingog ni amahan o ginahan ug namalik sa Siyon. Gingon nga sa Japan, usara ka porsyento sa populasyon ang Kristiyano. Hilabihan ka na kagamay nga numero. Taliwala niya na nga kamaturan. Bisan asa isang yaw ang atong ebanghelyo, ang Dios nag-abli sa dalan. Ang ubang mga tao nagingon, imposible ang pagsangyaw sa ebanghelyo sa Japan. Ang propesiya nagpapasaim gikan sa imposible, nga nagpahayag nga kining tanan posible gayud.
Mahimong posible ang tanan kun atong isangyaw si kinsa? 누구를 Ang Biblia nagtudlo nga kun atong ipadanag ang kahayag ni Jerusalem, ang tanan mobalik. Subay niya ng propesiya, hinaot nga kitang tanan magsangyaw si Ebanghelyo sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. Sama sa gipropesiya sa Isaiah chapter 60, ang labing gamay nahimo nga usa ka libo ug ang pinakagamay mahimo nga usa ka gamhanang nasod. Mga igsoon, kining ebanghelyo gisangyaw na karon sa 178 ka nasod sa tibuok kalibutan. Kini tungod kay si Amahan o Ginahan mao'y naghimo nining ebanghelyo nga magmalampuson bisan asa. Gibuhat sa Dios ang mga langit, ang kalibutan ug ang tanang butang nga anaa niini. Gihimo niya ang mga isda nga mopuyo sa kadagatan o gipatubo ang tanang matang sa kahoy ug tanom sa kabukiran. Ingon man usab sa kaumahan. Gibuhat usab sa Dios ang perpektong mga kahimtang aron puy-an sa tanang matang sa hayop. Siya nagingon, "Ako ang nagpakaon sa mga langgam sa kahanginan ug ako ang nagbisti sa sagbot sa kaumahan ug sa mga bulak. Busa, ayaw kamo kabalaka." Kun kita moadto og muhuyop sa trompeta sa ebanghelyo sa propesiya nga gitakda sa Dios nga molampos ug ipadayag ang himaya ni Jerusalem. 하나님의 영광을 나타내기 Silang tanan moduol kanato. Sila pas-anon sa atong hawak ug sa atong mga likod. Ang Church of God mao ang Sion, ang simbahan nga gipropesiya, diin iyang pagabalikon ang tanan. Kung matapos na ang buluhaton sa ebanghelyo dinhi sa kalibutan, wala na bay dugang mga propesiya may tungod kanato? Aduna. Ang propesiya dili lamang dinhi sa kalibutan maglungtad. Ang hanay sa panahon sa propesiya magpadayon bisan dito sa gingharian sa langit. Atong tanawon ang Revelation chapter 21 verse 1 aron makita kung unsa kini nga mga propesiya. Unya nakita ko ang usa ka bag-ong langit ug bag-ong yuta kay nahanaw naman ang unang langit ug ang unang yuta ingon man ang dagat. Gingon dinhi nga usa ka bag-ong kalibutan karon gipadayag na sa atong atubangan. Sa ato pa kini mao ang gingharian sa langit. 천국이죠. Mupadayon kita sa verse 4. Atong tanawon ang mga pulong sa verse 4. 모든 눈물을 Pahira niya ang ilang luha ug wala nay, unsay wala na, 하고요. kamatayon. 사망을 없애시겠다는 Gihatag sa Dios ang saad sa propesiya nga laglagon ng kamatayon. 그다음 뭐가 O 없습니까? unsa pa ang wala na? 하는 것이나 곡하는 것이 Kasubo, paghilak o kasakit kay nahanaw naman ang daang mga butang. 지나갔음이라고 했습니다. Atong tanawon ang propetikanhong saad nga mao ang mga musunod. Verse 5. 보좌에 앉으신 Unya ang naglingkod sa trono mingon, gibag-o ko na ang tanang butang. Busa, isulat kini, kay kining mga pulunga kasaligan ug matuod gayud. 기록하라 하셨습니다. Kining mga pulong sa propesiya dili bakak. Dili kini tinumutumo nga istorya ni pantasya. Ang Dios mismo ang naghatag kanato sa iyang pulong may tungod sa mga butang nga tinuod gayud nga matuman. Wala nay kamatayon o kasubo, 아픔도 없다. paghilak o kasakit. 그리고 영원한 Ang walay katapusan o walay paglubad nga mga panahon sa panalangin sa Dios magpadayon. 이어지게 될 것이다. Dili ba kita gitawag o gigiyahan sa langit nung amahan ngadto sa kamaturan? Dili ba ang langit nung inahan nagpuyo uban kanato diha sa kamaturan aron kita makapanunod niya ng walay katapusang gingharian? 계신 것 아니겠습니까? Niining paagiha, ang atong simbahan mao gayud ang simbahan nga gipropesiya. Kini ang simbahan nga gipropesiya nga makadawat og usa ka mahimayaong kalibutan. Diin wala nay kamatayon, ni pagbangutan, ni paghilak, ni kasakit. 날마다 어떤 Panalangin lamang, kinabuhing walay katapusan lamang, 아니 pagmaya lamang, paglaom lamang, ug kalipay lamang hangtod sa kahangturan. 연이 되어 있는 교회입니다. Karon mobalhin kita sa laing propesiya nga gihatag kanato diha sa Revelation chapter 22. 넘어가 봅시다. Atong tanawon ang chapter 22 verse 1. Gipakita usab sa anghel kanako ang suba sa tubig sa kinabuhi nga nagpangidlap daw kristal. Nagikan ang maong suba sa trono sa Dios ug sa nating karnero. Midagayday kini sa taliwala sa dalan sa syudad. Sa isikadaplin sa suba, may kahoy nga naghatag sa kinabuhi nga mamungag kausa matag bulan ug ang mga dahon niini tambal alang sa kanasuran. Walay bisan unsa nga tinunglo sa Dios nga makapalagan diha sa syudad. Anaa sa syudad ang trono sa Dios ug sa nating karnero ug simbahon siya sa mga alagad niya.
Makakita sila sa naong niya ug ang iyang ngalan isulat diha sa ilang agtang. 밤이 없겠고 Didto wala nay gabii ug dili na sila magkinahanglan og mga suga o kahayag sa adlaw. Kaya ang Ginoong Dios mao may ilang kahayag ug unsay ilang buhaton? Maghari sila hangtod sa kahangturan. Ang Dios nagsaad kanato og panahon sa himaya, diin kita makahimo sa pagkabot sa tanan natong gipangandoy. 약속을 해놓으셨습니다. Gipadayag sa Dios kini nga mga propesiya ngadto kang Apostol Juan. Gipakita kaniya kung unsa ang mahitabo sa maabot. 알려주셨고 O gibutang niya kini sa basahon sa gipadayag. Aron kita nga nagpuyo nining katapusang mga adlaw, makadawat o iproklama kini. 것 아니겠습니까? Sa pagsunod sa dalan nining mahimayaong propesiya, 순서를 따라 kita nagpamatuod sa langit nung inahang bagong Jerusalem. 어머니를 전가 ug nagsangyaw sa ebanghelyo sa Samaria ug hangtod sa kinatumyan sa kalibutan. 가운데 있습니다. Kun kita moadto, himuon sa Dios nga posible ang tanang butang. 십니다. Daghang nasod ang nagulat kanato. 우리의 발걸음을 기다리고 있습니다. Kinahanglan lang kitang mulihok sumala sa tingog sa trompeta sa propesiya. 그렇게 Unya, sa atong kinabuhi, kita mapanalanginan sa atong pagsulod ug mapanalanginan sa atong pagawas. 내 집, Panalanginan kamo sa Ginoo ug daghang mga anak, daghang kahayupan ug daghang abot sa yuta. 내 짐승의 새끼와 우양의 새끼가 복을 받게 될 것이다. Ang Dios nagsaad nga panalanginan kita sa tanan natong buhaton. 하셨습니다. Kini ang Church of God nga gipropesiya sa Dios. 우리 하나님의 Sa pagkadungog sa tingog ni Amahan o Ginahan, misulod kita sa Church of God. Sa pagsunod sa tingog ni Amahan, manglakaw kitang tanan ngadto sa gingharian sa langit, nga walay bisan usa nga mabiyaan, hangtod nga makabot nato ang katumanan sa propesiya. Atong tanawon ang Daniel chapter 7 verse 17. Chapter 7 verse 17. Mingon siya, kining upat kadagkong mananap mao ang upat ka hari nga mutungha sa kalibutan. Apan ang mga pinili sa Dios maoy 들이 unsay buhaton sa katawhan sa Dios? 하나님의 백성들 Sila'y manag-iya sa gingharian. 나라를 얻으리니 Unsa kadugay nila kini 어느 panag-iyahon? 정도 된다고 했습니까? Hangtod gayud sa kahangturan. 영원하리라. Dili igo ang usa lang kawalay katapusan. Ug usab hangtod sa kahangturan. Dili gihapon igo ang kaduha. Kini nag-ingon sa ikatulong higayon ug hangtod sa kahangturan. Hangtod gayud sa kahangturan. 이렇게 Dili kini pasalig nga gihatag sa mga tao, kundili usa ka saad nga gigarantiya mismo sa Dios. 이 약속 Subay niini nga saad, hinaot nga maginambitay kamo diha sa gugma sulod sa kamaturan ni Amahan o Ginahan. O gipakaylap ang kahayag sa kamaturan ni Jerusalem o ang himaya niini ngadto sa mas daghan pang tao sa tibuok kalibutan. Aron kining tuiga mahimong usa ka tuig nga bulahan gayud. Ang gingharian nga atong mapanunod, usa ka gingharian nga mahangturon ug walay katapusan. Dili gayud kini magunob. Kini usa ka gingharian nga dili madunot, usa ka gingharian nga dili malaya. Niya nang walay katapusang kalibutan, makauban nato si Amahan o Ginahan. 북두산 Sa Big Dipper karon, sa Pleiades ugma, ug sa Orion sa sunod ugma. Palihog pagampo kamo sa kinasing-kasing, aron ang pagpahigayon sa langit nung bangkete matag adlaw dali nga matuman. 기도 많이 Gihangyo ko kamong tanan nga magpabilin nga lig-on sa pagtuo ug maghulat kang Amahan. 여러분들이 Nang hinaot nga nakadawat kamo og daghang grasya, gusto na kong tapuson ang sermon karong adlaw. 하겠습니다. Daghang salamat.